Tan-awa mga taas kung unsa kalapad ang among kinilaw dira kay dugay-dugay na jud mi wa ka kilaw mo nang wa nagihiwa sa akong amigo no. So kita dili na ta sigilkramo handos na diretso sa baba para mapil na to kung unsa kalami ang kinilaw nga dugay na natuwa matiluan sa pila ka adlaw. Dararan dararan. Ay mga kagool sa pila ka adlaw mga tats. Nabasla na jud kay pila ka adlaw yung tawa ka dunggo wa ka isda. Karon nakakilaw na jud ang mataas kan nata isda no. Nadungguan na jud ta. Daraw. Nagkilaw sugba taron. Pero bago ta mo kilaw mga tats, ato sa ipakita sa inyo unsa ka gwapa ang kuha sa mananagat no. So ato punto sa kaon ng bangka dito kay naapos lay pinakagwapa nga tuna or pakan kung sa gagmay pa. Tan-awa ang tulay kung unsa ka dabis. Pero kini ang among kilawon mga tats, laniw og swasid kay perting pagkatamis sa kilawon ni og gihimulbulan na sa akong amigo mga tats. Pero bago na himulbulan na, ato ni ipakita sa inyo ang balo nga upat ka buok nga gipangayo nako sa mananagat. Ato nang dalon sa balay bilang konsumo. Dili ta na iapil dito kay daghan naman to kilawon dito. Og mauna na ang lamas mga tats no, Bombay Luya, limonsito og suka with sili na siya. So ako na nang gimix dira og pagkahuman nagkuha pag og pinaksyaw nga duha ka buok tulay. Pero asa ang gibutang kinilaw? Ay turo. Asa? Turo. Turo mo di. Darla man mo kikilaw. Oh. Pilan. Oh, with ice pa na. Abi man ako gitangag si Ering Matas kay nawala dito siyang gibutangan. Di ay iyang gitago og iyang gibutangan og ice para presko gihapon daw. Siyempre kay nahuman naman sa kaon mga tas kay ubay-ubay man na ganihan no. So kami na lang ang nabilin dira ang wala nakakaon, bali upat na lang mi ang wala nakakaon mga tas. Pero ang among gihimo amo na nagimix di ang kinilaw kay ato na nang birahan. Og siyempre mga tas kuhaon po nato ang pinaksyo nga duha ka buok nga tulay no mo nang ato nang gibahog diya kay ato na nang tirahon. Pag mix nako sa kinilaw mga tas wala ko kabantay nga perti man pagkalapara ni ang kinilaw mga tas wala man din nagihiwa. So ingana jud ni matas no kung dugay na gutawa katilaw og kinilaw ato na lang diretsyon og lamoy wa na hiwaay kay nga naman maora man gihapon daw hiwaon nimo magbalik-balik man gihapon daw kag punit mo nang diretsyo na lamoy. Kung mo sabay kag kaon sa mga tas matingala jud ka pero kami sanay nami sa mga ingana matas mo ni ginaingon bitaw nga largo na og tanawa ang kanon dira matas halin kaayo. Pero ang kinilaw wa pa mi kahurot kay ubay-ubay jud ang gikilaw sa akong kauban. Mo ni ginaingon nako basta magkugi lang ka sa bangka naa na tanan dira no kung unsa may imong kuhaon diya basta managit ka sa mananagat og siyempre kampi pod nimo lisod pud mo sakat tag bangka dili na to kampi mabuna lang tagbugsay diha. Ako magud mga tas kana mga bangkaan na dugay na kay namon ang mga kampi no sa unang panahon pa na mga tas nga gagmay pa nga ako mga anak hanto ni dagko na lang karon naagapon sila nanagat pero dati namon ang suki kaso lang ni balin sa pikas timbangan ni sunod na lang pod mi. Mao gid na maingon ko sa mga vlog na ko mga tas nga usahay kampi na ko ang bangka usahay dili pod. Pag dili na ko kampi ay siyempre pahipi ta dira pero kampi na to mga tas aw dasmag ta diha. Speaking og dasmag mga tas wa jud mi kahurot anang kinilaw no nga upat na may ang nikaon na mas nahurot pa ang among kanon dito sa kaldero kay pertirang gamaya sa among kanon pero ang among kinilaw wa jud mi kahurot. Mao na ginaingon matas na matagbaw jud kag isda basta duol ka sa dagat og siyempre paglibor pug ka sa sulod sa Fishport no kay nga naman unay na makaanang isda. Mao na magpasalamat ta kutob sa moabot dira sa Fishport matas kay nga naman dili bialalim sa lawod og siyempre ato po pasalamatan ang mananagat kay kun di tungod sila awa jud tay kilawon karon.